niining mga problema ang atong giatubang karon sa kalibutan, krisis, gubat, kamatay, mga sakit, unsay atong gikinahanglan? Unsay atong gikinahanglan? Nagkinahanglan tag mga santos, mga tao nga dunay santos nga kinabuhi. Sige, lingi ay mong tupad ing na samnang imong kinabuhi, santoson o demonyohon. Sige, pangutan na. Kanang wa mulingi mga demonyohon na. Mao man na roy problema sa atong kalibutan kay di ta ka maong mulingi, din ata ka maong mutan-aw sa kahimtang sa atong silingan. Ang atong gitan-aw ang ato na lang kaugalingon. Ang mga santos nga igsuon kanunay nang nagtan-aw sa panginahanglan sa ilang isig katao. Nganuman gisunod nila ang kinabuhi ni Jesus. Gisunod nila ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Jose. Ang gitan-aw ang kinahanglan sa ilang isig katao. Karon ang mga tao ang gitan-aw ang kaugalingon. Ang Russia ang gitan-aw ang ilang kaugalingong kadaugan. Bahala nag mga bungkag na dihang naas Ukraine. Ang Ukraine sad ang gitan-aw ang ilang kadaugan. Bahala nagpilay mga matay aning among gipangtirahan. Ang Israel ang ilang gitan-aw ang among kadaugan. Bahala nagpilay mga matay diha og kinsa nang nangamatay. Mausad ang Hamas sa Palestina ang gitan-aw ang among kadaugan. Bahala nagpilay mga matay diha og kinsa na silang mga matay. Wa na mi pakialam basta mudaog lang mi. Mao man ay atong kinaiya karon. Bahala na mo diha, malunupan na mo diha sa tubig basta siguro lang kung way tubig ning akong balay. Kuralon ko ginig sulid aron kanang agianas tubig nga moagis among tugkaran di na makasud. Bahalag mo balik na diha sa silingan ug tagahawak ng ilang tubig diha silang balay basta kami dire secured lang gyud mi, mamaypay ra gyud mi sa kahayahay. Ay kunyog totoke, bahala na mo magantos mo diha, wa mo ika-project. Di jud ko mo palit anang inyong slot. Bahala na kag magisi na nang baba ni mo diyang paria kag baligya na imong slot. Di ko mo tabang anak kay tigumon ko gining akong kwarta. Tigumon ko gini kay para nis akong future. Maon ni sila ang mga yawan noon. Sige, lingi ako sabi imong tupad. Ing na nahigugma ka nako. Ing na. Sige na. Nahigugma ka nako. Nganong di man gid mo manglingi? Di mo gustong masantos? Mga igsoon, ang mga santos tuburan sa kalipay, tuburan sa kalinaw, tuburan sa kabalaan. Kanig yung tulo mao ni ang bunga sa mga santos o kinabuhi na ay kung ang ginikanan santos o kinabuhi na ay kalipay, kalinaw o kabalaan ang iyang pamilya. Kung ang mga anak santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang mga ginikanan. Kung ang pari santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang parokya. Kung ang mga parokyano santoson o kinabuhi, makahatag sa sila kalipay, kalinaw o kabalaan ngadtos pari. Nya, kumusta man ang ato rong kahimtang din naabay kalinaw, kalipay o kabalaan? Away tingog. Nya, unsa may atong patakaran aron mahiapil ta aning gihisgutan diri sa unang pagbasa nga dili maihap mga pinatikan sa kabalaan
nga nagpanon og nagsulob og mga puting sapot tua nas langit, dili maihap, dili gani mailhan og diin gikan sa tanang suok sa kalibutan. Basig taga San Vicente liluan ang uban ato, taga Curva taga Lataban, taga sa panang uban nato ni Santa Cruz, Tabla, San Roque nga mga barangay. Basig taga Sasing compound ang uban, no, taga Ibabaw, taga Antugop, taga Libho, ay panang uban, Kawasan 1, 2, 3 ana basin. Unsa may ilang kinaiya, nagsunod sila sa 8 Beatitudes nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo. Kay mao kini ang kinabuhi nga gisunod ni Kristo o gisunod ni Maria o sa tanang mga santos. Muning gitudlo ni Hesus sa iyang mga apostoles. Unsa maning 8 Beatitudes? Matthew 5, 1 to 12. Unsa man ni sila? Gauna gyud ang pag-antos. Nya dili mangitag kalipay, kay ang kalipay di ay bunga sa pag-antos. Sama aning una, bulahan sila nga kabos, miila nga kabos sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Automatic, basta magpakakabos ta, pasabot, mubiya ta sa tanan, mudetach ta sa tanan, muso dayon ang gingharian sa langit. Automatic na. So ayaw na pangitag gingharian sa langit, pagpakakabos lang. Mo'y pasabot ani. Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. So kana din kalipay nga gikas Ginoo para na sa mga nidawat sa kasub-anan. Di ba nindot kayo? Ikatulo, bulahan ang mapaubsanon. Dako kay nang antos ang pagpaubos kana bang namudawat lang yun ka ba? Pero unsa may bugti sa mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. Daghan kay gisaad ang Ginoo, kaayuhan, kalampusan ug uban pa ang makahimo ra gid ana, ang makasinati ang mapaubsanon. Ang ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang kabubuton sa Dios nga moingon, pasaylo alag kapituan ang imong banang nangabit, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang ang pikas, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kana mga inana ba kabubuton manas Ginoo? Nya bulahan kuno na antusonon gyapon na. Nganong bulahan man? Kay tagbawon sila sa Dios. Gitawag ni nato og perfect satisfaction. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Kana bang maluoy ka? Naay mangawat sa inyong balay, di ka masuko, maluoy noon ka, no? Naay nagsuyop nimong anak, di ka masuko, maluoy ka kay nisuyop. Ana ba? Imong asawa nangabit, pari pag yun nakabit, di ka masuko, maluoy hinoon ka. Ana, no? Imong anak nga grade 10 nabuntis kay gitukhang sa uyab, di ka masuko, maluoy noon ka. Okay na ninyo? Dili? Buangon mo. Antusunon gid na. Pero unsa may gisulti, kay kaluy-an sila sa Dios. Di ba? Ikaunom, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, sama ning gubat ron sa Israel o sa Palestina. Dili ta magrally against sa pikas, di sa ta magrally against sa pikas, kung dili magampo ta, magrally ta, nga way gi panigan, kung dili magampo tang mahunong kining gubat. Higugmao nato ang matag side, Russians, Ukrainians, Palestinians, Israelites, atong higugmaon, wa tay panigan, managdait ang katawhan, imong ugangan ug ang imong bana against nimo, nilaban pod ang imong ginikanan,
against na sad nila, nag-away na sila, ikaw nga asawa, unsay imong buhaton? Higugmaa silang both sides. Mo na'y panagdait, sayon ba na? Dili. Pero unsa may makuha sa maningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon silang mga anak sa Dios. Mo gina sila tinuod nga anak sa Ginoo. Ika-7, bulahan ang gilutos. Anang i-persecute ka ba? Tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sama anang musulti jud kag tinuod, lutuson ka, i-persecute ka, ayaw lang kagool, palutos lang. Kay ila ang gingharian sa langit. Di ba? Doon na pa'y usa din hingwa na ko masulti da. Itong usa. Dira usa, ika-8. Bulahan ang putli o kasing-kasing. Kanabang wagyoy negative. Nga gibutang siyang kasing-kasing purity. Nga naman, kay makaila sila sa Dios. Makakita sila sa Dios. Nabitay na ingon ako nga uyab nga babae, ang iyang uyab magsigi sila premarital. Awa ko naman yung na-share niya karon, niundang siya kay sige siyang paminaw ni atong wali. Gusto siya na siya purity kay hugaw kay siya sa iyang paminaw pagkabati niya nga sala din ng premarital sex. Ang iyang uyab murag ni oyon, pero og mobisita ngadto na sa ilang balay, di na siya mukuyog nga sila rang duha. Og mobisita ngadto sa ilang balay, siyempre mo palugar man na, magsigi sa kunog pang siaw kunog kay kamot, paspas kay kamot ba ana. Inomdom lang ko istorya sa akong papa nga ang among iyaan nga gwapa-gwapa kuno, iyang ilang iyaan nga gwapa-gwapa kuno to, perting ambugiraha, may rest in peace tingali, patay naman to. Ingon kuno ako kadaghang nanguyab nako, nay mga abogado, nay doktor, nay maestro, nay napunta siya sa mag-uuma nga bati pagyugnaong, di pagyud hapit magtingog nya. Ingon dayos papa, iya ko dong ipangutana unya, manang nganong napunta man ka ng manoy nga purti man din daghanang nanguyab nimo mga nindot ka itong mga trabaho nana hangka nagis manoy di man nahapit mo tingog siya ang angsad katong mga doktor, katong abogado, maestro, sos may kay mo tabi pero perting layo pero kani manong ninyo hapit di mo tingog pero ang kamot perting si awa. Naigo day siya sa gitawag og actions speak louder than words. So mao na problemahan ani rong babae siya, di man sad mapugong pa din bisag unsaon nakugwakli pertigyong si awas kamot. Kay gimingaw kuno siya nako ana nya, di man ko ganahan pa dir nako ay lag kasuko, ay lag kalagot, padayon lag wakli, basta naalan jud kas inyo di man ginakahuigo. Kay bisag to amo dito suok-suok og jutay mo sekreto ram nagikap-hikap pero dili naman ginakahuigo, pero mukuyog kaniya akan nang hikapa sangko ginas kumbati. Pabilin lang dihas inyo kay maabot ra niyang panahon nga mahunong ra na siya. Purity bang nya kung di gid siya mo pabadlong kay gusto gid siya na ingna magminyo ta pakasal ta nya inig humagkasal hala hikap to the max from head to foot 24/7 tan-aw nato di ba namang luspad gara-gara ra man gunagod gara-gara ra ginang iya pero inig kaminyo pangutan-an na diyang mga minyo sus. Ay mga naong ay nagkapoy na naglingano hinuktok na lang wa nay nahimoy murag mga irong daog ba mao na pasabot purity. Sayon ba ni? Sayon? Porting sayona. Nga naman, kay mga anak bantas Ginoo, matod pa sa unang pagbasa, musupply ang Ginoo sa tanang grasya nga atong gikinahanglan. Naalay na ingon ako, pader, sukad pagkasal namo, sige ra gyud mig-away sa akong bana. Kay portigyong bisyosuha pader, di ra ba gyud mo simba? Hangtod na lang kuno ni larga siya sa gawas, sige lang yapon sila away, bisag sa telepono siging away.
Pero sugod ko no, nagsige siya palit og slat dinhi. Kabati siya nako sa kung wali, sige na siya palit og slat, sige siya paminaw, matod pa niya, pader, di man jud ko tig-donate sa una, hadlok sa ko anang donate, kaya di man sa kay ko gyud aktibo simbahan, pero karon pader, mura na kog naadik og sig palit nimo, pagkadakuag ka usapan pader, wan agid mi mag-away sa akong bana. Nya, musimba na sad siya pader, hasta gud iyang mga barkada, iyan ang gidaangan to simbahan. Di na to pakpakan na to kanindot nga naman musupply lagi ang Ginoo, murag lisod tanawon siya nang kapalit pa kag slat unya wa pagi kasiguruan, pero inig supply sa Ginoo kaingon jud ka wala ka nang hahanapin pa. Nga naman matud pas atong tubag sa Salmo, Ginoo mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa atong pagbuhat niining 8 Beatitudes, nangandoy tang makita nato ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Ihikaw bas Ginoo, kung mangita ta, niingon siya, pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Di ba? Manindog ta kato mga santusonon.